Ang miyagi gitambalan na si Neda ingon man sila si Theo ug Isabela sa tiguang tambalan. Samtang si Jack nagkakita gyud og paagi nga si Greca ang mapasanginlan nga mao ang lobo. Mao nga si Greca na inuon ang gigukod sa mga tanon o gibaling siya. Unya didto sa langob nga nimutangan ni ila ni Isabela ug Theo, nalipay sila nga naulian na si Neda ug nga magpaalim na lang siya sa iyang samad. Ani ang katapusan sa atong sugilanon. Batag takdol sa buwan. Isabela. Di anak ko, ma. Karon nga luwas na imo inahan ni Isabela. Kinahanglan mo tago ang talin ni. Hangtod nga hingpit ka mong mamaayo. May lipaingan din ni. Unsa? Kaway! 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 Sayo. May kaaway ko nung mami-abot din eh. Pasigusig siya. Pagit ka na. Wala ko siya makiti sa una nakapagsusi ka ganun. Basiglain ang grupo. Di nila mo. Ayaw gin mo pagkawas din kung dili ko mabalik. Sayo, bananta ka. Ma, din ka lang. Inday, bantayin ninyo ang akong inahan, ha? O, Isabela. Sige. Isabela, pag-amping. Hay magka mga kaaway ang giingon sa bata. O, baho karon sa mga lubo. Dili ba ito mga sayop ko? Baho gid karon sa mga lubo. Ubigan sila. Sayo, hain ang mga kaaway. Nasimot ko lang sila. Pero dili na ko sila makita, Isabela. Mao ka na. Dili ko sila makita. Ug tuwa dito napita sa bungtod magagikan ang ilang baho. Sa, Nagtuo ko nga grupo na sa binis sa gipapa sa mga tao ni Tio Gudo. sa, Kaaway ko na gid si Tio Gudo ug si Greca Isabela. o niya, unsa atong buhaton. Mangandam. Ug atong paandamon ang mga nanago sa langob ng mga taong lubo. Apan, halo silang tanan babae ug mga batanon pa. Kinahanglan tuduan ta sila. Kung asa sila paingon, kung magalisod na ang dagan sa panahon. Daghan pa sila. Daghan. Ug nasimutan mo ba sab si Greca? Uban anang mga kaaway? Wa. Pero ang baho ni Tio Gudo, mo'y ako nasimutan. Sa, kung mauna, kuhaon gid kanila. Dili ko ka na katugutan. Mao nga mangandam kita. Kung wa kita'y daganan, kinahanglan magkabiya dayon tayo inidapita. Sa dili pa mo atake sila si Tio Gudo. Di lang una kita dinis si Bobo. Di lang una tamulugsong sa ubos. Ikaw among andon. Kaluhurong ko do. Kinahanglang mahurot na patay ka ng mga nakaikyas sa masager. Why ibiling saksi? Kinahanglang makasuod ko sa unahuna ni Greca. Pagawas ako ninyo ining baling! Lang lang dili mo kumpiyansa niya ng maong lobo. Dili ko biya di. Magmahay mo! Kung kaning Jack ang inyong tuan! Siya ang tinood nga lobo mo sa dakpausap siya ro sigurado mong luwas sa iyang kabangis! Ayaw mo palinglaan ang bayhana. Aron yun inyong masaksihan ang iyang kausaban. Prisuha siya sa usa ka ligon nga prisuhan. Dili. Asa ko ninyo na doon! Sa prisuan. Dili! Kung inyo makumprisohon, apila si Jack! Kay usa-usap siya ka lobo! Ayaw na lang paningkamo nga mahugawan niyo akong pagkatao, Greca. Sige na! Dadaanan ninyo sa prisuhan. O patayin ninyo siya matagtakdol sa buwan. Ah! Mamatay ka, Jack! Mamatay ka, traidor! Karan, iyong na to ang balay niya ni putos niya ng babayana. Karon, sila si Teo na usab og Isabela na akong tubangan. Patyon ko si Teo aron maangkon ko si Isabela.
Kinahanglan mangandam ka mo sa pagbiyahe ng dapita. Nasad! Sige nagpalit! Kapoy na kayo sa utagoy! Nahibaw ko. Pero watay laing mahibong gawa sa pagpagitag paagi nga makapalayo mo sa mga bangis ka loko. Ayaw ka mo kabalaka. Dili mo na mo pasagdan ni Isabela. Naming duha nga moabag ninyo sa inyong pagpalayo ini dapita. Asa naman sa mga nagdako? Bisa nasa kanang luwas nga dapit. Paano mo tingali luwas nga dapit para na mo? Ayaw pagpakawa sa paglaom. Samtang buhi pa, doon naging paglaom sa Wala kaluwasan. tigali! Wala tigali! Para na mo mga salin sa kamatay! Ayaw pagsulti anak. Samtang niya kaming duha si Isabela. Tabangan ka muna mo. Sige na. Andaman na lang ang inyong mga dadonon. Kung moingon gani ko nga palayo na mo, subayan ninyo ang sapa sa ubos paingon sa ibabaw. Ayaw gid ka mo pagbuwag sa sapa. Nakasabot mo. Masabot! Isabela, dali. Bantayan nato ang baba sa langop. Oo, tayo. Ma, ani ka lang din ya. Ug mangandam na lang sa imong kaugalingon sa pagtako. Di ko mo nila. Ma, ayaw ko pagsultig sama, ana. Kinalang maningkamot ka nga mabuhi, ma. Bisan og tungod ug alang na lang nako. Dili mo mulampo sa inyong pagbilanggo nako. Magkagawas ra gihapon ko. Kung tinod ang iyo mo, magagawas ka. Jack! Dili ta ka mapasaylo ng imong gibuhat nako. Dili gyud. Mga kabanta na. Kaya ka na. Tan-awon ta kung kinsang mahurat na tong tanan. Kami ba? O kamong mga tanod nga hilabtanon? Ba't yun ko kamong tanan sa tukpang panahon? Ay naman kahasit yung kuno. Dili ba? Ang tiguang nga si Anessa. Gano man eh. Ganon di man ko magkasuod sa unahuna ni Grika. Kinahanglang makatabang siya na ko din eh. Basta, ang tiguang nga Anissa ay akong sudlon sa unahuna. Kinahanglang mahibaw ko kung hain na si Grika. Dili! Kidakop si Grika. Kahit mong mamakak ang tiguang nga Anissa, kinahanglang mahibaw nga kung magkauban ini. Mga kauban! Redakpan si Grika. Kung di na siya makatabag na to, busa buhato na nato ang angay nitong buhato. Karong gabi, sulgo na nato ang langob. Hoton og patay ang tanang nga silangob! Isabela, noon sa ka? Tayo, may nabati kong hong-hong. Hong-hong? Nabati ko na siya. May mensahe siya alang nako. Kung sa man ang maong mensahe, Isabela? Kinahanglang mamaya na kita karon dayon dinis lang mo. Ug ato ng buhaton karon dayon. Ang hong-hong ako nabati. Mao ang midana ko sa kundam ko din dapita sa'yo. Di nakita ko ang dakang patay. Kinahanglan nga pamatiun ta ang maong hong-hong. Mamiya ta karon ini dapita. Sige sa'yo. Dali. Kuhaon na to siya ng tanan. Oo. Kinahanglang mamiya tayo ni dapita. Tungod kay may katalagman nga nagsingabot. Magpabilin na lang. Dili na mahimo, ma. Kung asa ko, kinahanglang tuwa ka. Isabela. Manlakaw na ta. Kaya nagkadoon ng ilang baho, ini dapita.
Unsa? Pero may panahon pa ka kita sa pagbiya din ni Theo. Kung lakaw na kamo, kaya ako na ang bahala sa mga kaaway ni Gudo. Gudo, Gudo ba itong gisulti mo? Talahurong tambalan? Oo, si Gudo, ang leader sa may patay sa akong kaliwatan. Theo, sinita ko ni mo, ano nasabot ka? Kinalabag klaro ko ni! Kasi gusto ni mo karoon. Gusto ko makaila kung kinsa gina may masakil sa akong kaliwatan. Ang grupo sa mga lubo nga misulog sa mga bahay, mipatay sa akong mga kaliwat. Ubay ko kaluoy nga mipatay sa akong inahan o gamahan. Inulit na si Tio Udo ang panguhusang grupo nga may masakil sa among kaliwat. Sa among tribo. Ang asol nga buwan nga tribo. Magbayad siya sa iyang saha nga nahimo. Theo, Nakita ko ng daan nga mutraitor si Gudo sa tribo Asol nga buwan. Apanwa mo to kanako ang mga katiwangan sa tribo. Tungod kay mitahod sila kang Gudo nga buutan og matinabang. Apan di ay bangis ug way sama ka traidor. Salbahe siya. Siya di ang dukay ko nang gipangitang kaaway. Si Tio Gudo. Sige, mga kaway. Mangandam na kita. Kinahanglang mahurot na itong patay ang nabiling kaliwat sa tribong Asol. Og apel na niya si Tio. Mangandam na ka mo! Ikaw, Theo. Ug ikaw, mga ngayam, nga dusi ang tudlo. Maulang ang makapanalipod sa katapusang dugo sa kaliwat sa tribong Asol nga buwan. Mahay mo ba may bawaan kung ngano nagkahimo si Tio Gudo sa pagpatay sa akong mga kaliwat? Bungod sa imong amahan, karibal sila sa imong inahan. Ug dili madawat ni Gudo nga ang imong amahan ang nakapanag-iya sa imong inahan. Busa sa dihang nataw ka, nakahimo siyag daotang plano. Mao ka na ang sugilanon sa imong kinabuhi, Theo. Ngano nakailak na ako? Tungod kay gisundan ko ang imong daan. Pila ka tuig na nagpakahilom ko. Dili ko gusto sama sa usa ka amang. Tungod kay dili ko gustong iskutan ang nahitabo sa Asol nga buwan. Unsa? Apan karon nga nagkasulti na kita. Og mibalik ka na sa imong pagbati bato kang Gudo. Itugihan ko na kanimo ang paghukom sa kapalaran sa imong mga kaliwat, Theo. Ug ikaw, Isabela, buhian ko na ang imong daman. ikaw ang iguang nga kanuning mo pakita na ako sa akong daman. Nagduokong babae ka. Oo, ako. Ug ikaw ang nagdahan ako ining napita. Oo, ako. Gipakita ko lang kanimo ang tinuod nga nahitabo ni ining dapita. Ni ining patay nga busay. Ikaw, kiti ay. Ug ikaw sa paglubong nga migihan mo sa mong mga lakaw. Oo, ako. Kung mao ka na. Panahon na. Nga bangunon ko ang tribong Asol nga buwan. Ug ikaw na ang among Alpha Theo. Unsa? Uban sa kasulatan ug balaod sa tribong Asol nga buwan. Ikaw, Theo, akong paghahatagan o gawon nga mamahimong Alpha sa among tribo. Gikan karon,
ikaw na si Alpha Theo. Nagpagresponsibilidad ka. Isabela, tabangi ko. O, Theo. Tabangan na kahangtod sa katapusan. Isabela, Ma, unsa man ni? Unsa ni? Nawa ng akong mga saman. makinahanglan dawato na lang nato nga. Nga unsa? Nga sama na kita nila ni Theo. Nga lupo. Apan, bisan pa sa pagkaloob, atong ipatigbabaw ang kalinaw. O dili ka mukaon og unod, ug mo inom og dugo. Mao ka na ang usa sa bala sa imong amahan Theo. Usa siya ka Alpha. Apan dili siya mukaon og unod. Labi na sa kasing-kasing sa tao. Ug mao ka na nga tumbalaon. Magpakabuhi kitang lagot mo ang pagkaon. Nakasabot ba ka mong tanan? Magpakabuhi kita sama sa katao. Taguan ta ang atong pagkalubo. Oh, niya na siya. Magkagawa sa ba kita sa lagop? Dili na. Isabela, pangandam. Kita mo tubang sa mga kaway. O, Theo. Ma, bantayin ninyo ang mga kabataan. Panago ka mo dito sa labing suok sa langob. Ako na ang bahala kanila, Isabela. Dali na, Isabela. Manggawa sa kita dili sa labot. Muno! Doon na lang kita sa langop. Langop. Manido na kita sa palibot. May gawa sa langop. Si Tio o Isabela ka. May bato na to iniron. Bato na to iniron. Naibalik na yun si Tio sa iyong mga kalimot. Pero dili siya magkapugong sa gusto kong mahitabo. Kinahanglang mga matay ang tanang dugo sa tribong asul nga buwan. Mga matay! Klaro kayong gibantayan nila ang baba sa langob. Aniyo na kita dini. Ug paboton ta ang kangit-ngit. Mingaw ang palibot, Theo. O sab kini ang hitabo sa unang panahon. Nahinungdan ako. Nagbuha kami sa gawas sa among tagsa-tagsa katubig. Malipayon o malinaw ng tanan. Apan sa doon mga tao nga miabot. Og nahimo sila mga lobo. Gipamatay ang ako mga kaduwa. Gisunog ang among kabayan sa uban nga nabiling mga tao. Mga bangis sila. Theo. Wa sila gipili. Mga babae, ilang giapil sa pagpatay. Nanagan kami sa kakahuyan. Apan doon ay migukod ang bata pa ko niya itong higayon. Wa pa matakda ang akong pagkalupo. Kung may misignit na akong tao, siya si Tio Gudo. Gidako niya. Gipakaon o gipadako. Aron himuon kang berdugo sa kaugalingon nimong kaliwat ug sa mga tao ining dapita. O Isabela, nahinumdum na ko. Unsa, Theo? Maukinay nga mong kalibutan sa unang panahon. Kami ang una mga lubo nga nagpuyo ining maong kakahuyan. Unsa? Og kamong mga ngayam ang among gikadlugan. Pero ang mihurot ug patay sa imong katigulangan, dili ang mga ngayam ug lubo kun dili Ang sama ka namong mga lubo. ug daan na kining giplano sa imong tiyo ug gudo. Theo. Oo di ay. Nga gusto siyang mupalik ni Dapita. Ug iya kong gipadako ug gipatuo nga siya ang unang tag-iya ini Dapita. Ug karon, ni ana siya. Di na siya. Yugudo! Pakita na ko! Sa kanang ibuhat mo! Yugudo!
O, nahibaw na si Tiyo. Nga niya kita ining napita. Unsay buhaton ta? Nahibaw na siya nga niya ko. Ug nahibaw na siya. Naggubat ang atong tuyo. Yung gano! Pakita na ko! Isabela, Ayun si buhaton ko. pangandam. May mga kauban siya. Unsa? Kinala ato bangon nato ang kamatayon, Isabela. Apan kung hadlo ka, may panahon ka pa sa pagbalik sa sul sa langit. Dili. Ubanan ta ka hangtod sa kamatayon kayo. Yung gano! At tumangan ako! Laki sa laki! Lobo sa lobo! Oh, Isog ka na gudi ay! Iyo! Di ka masasakitan sa kakahuyan. Iyan ka na magtago ining napita, Tiyo. Ug imo lang ginagi kalimtan sa hingpit si Grika. Tungod niya ng Isabela. dili ka na makamando nako sa gusto nimo mahitabo sa kong kinabuhi, Gudo. Huwag ka na magtahod na Tungod kay dili ka ani tahon! Traidor ka! Ikaw ang mipatay sa akong mga ginikanan! Ikaw ang mimasakir sa akong tribo! Ang tribo sa Sulgabuan! sa imong amahan! Kung ganong ako ni nabuhat sa inyong tribo! Tunaw ka na. Tinuod gina ang tanag isulti sa tigkuwang tambalan. Oo! Pero ang imong amahan ang traidor, Tiyo. Siya ang nagtisok o pagdumot sa kasing-kasing tungod sa imong inahan. Unsa? Akong hinigugma ang imong inahan. Pagtungod sa kahilabtanon sa kaliwat ni Isabela, ang mga mangangayam. Gipada ko sa usa ka misyon nga mo ang pagpangitag dapit nga atong kabalhinan. Kay gigukod ta sa mga tao ining dapita. Ang kaliwat ni Isabela mo nang mihari sa San Sebastian. Ug ang gitaguan ng tinuod nga pagkatao, inanay gitangtang sa mga salbahis nga mga mangangayam. Pero ang imong amahan, sa pagbalik ko, siya na ang hinigugma sa imong inahan. O diha ka na sa sabakan sa imong inahan, si Alura. Usa, kung ikaw paghaang niya sa akong damit, kalipay baka ang batio mo, ngang bugtong babae nga imong gimahal, ang kuno na sa imong suod nga higala. Pero dili paghapon kiniigo nga rason. Ang runhot mo mas pagpatay ang among tribo. Angay lang nga mao ka ang buhaton ko. Tungod kay nag-alintabo ang akong kasukot itong higayon. Gusto kong hutdon ang tanang kaliwat sa imong amahan. Pero nga nung gisagop pang ko nimo, gipadako o gipatuo nga imong kaliwat. Ikaw ang bayad sa imong amahan. Sa rason nga silbihan ko nimo. Sundon sa tanan kong gusto. Magpakasal ka kang Grika aron makasuot ko sa tribong itom nga buwan. Apil si Grika sa imong mga plano? Likon kayong rihas nining pisuan. Di nagit ko makagawas din eh. Si Tiyo ko to. Inang lang may baw siya nga ni ako din eh. Nga dinakpan ko. Ay! Ano ka? Patus ka nga ni Bangkaw! Dakong sayop kini inyong gibuhat! Kung inyo makompresohon, i-apil ninyo si Jack kay siya ang lobo! Mga tanod! Ugali mo! Kaya na nila nga itong ngalatasoy. Kinahanglan masundan nato ang laing grupos ko nga lobo. Si Tiyo o si Sabila. Lobo gina si Sabila. Ang pangan o tadlo. Oh! Pero, nalukoy ko ni Sabila. Busa, ayaw niyo sa patya. Si Tiyo lang mahimo niyong patyon. Oo. Apel si Grika sa mga plano. Mga banggiitang tulisan ang iyang tribo. Ug kana, ang gusto kong sakupon. Daotan ka gyud way sama. Ug dili rason ang imong kapakyasan sa kugma kung nganong gipatay mo ang mga taong inosente. Dili sila mga inosente. Mga lobo sila sama nago. Nasayop ka! Nahibaw na kustan. Kamu matanga sa lubo ang nagdadangan sa itong pagkakita. Tungod kay hangol kamo sa unod sa tao. Ug wa ako magmahay nga lahi ang akong kaliwat. Tungod kay nga akong kaliwat, may balaod nga dili mo tilaw og dugo sa tao.
Ikaw ang ang ipapaso ng kalibutan, Gudo! Dili ka ang nga palagahanon ng kalibutan, Gudo. Kung mao na imong gusto, wa na ko'y mahimo. Mga sagop! Daghan sila. Nahadlok ka na Isabela, mas. Dili mo makadaog batok na ko, Tiyo. Tungod ka na hibaw ko. Wa na kamoy Wa na kamoy gawang batok ka na ko. Busa surrender na lang, Tiyo. Dili! Mamatay na kung mamatay! Aw di ay. Kung mao'y imong gusto. Ay, magkabang! Magpapasok ka ng kaliwat sa asur na buwan, Tiyo! Ayaw ka ba ta? Doon na lang! Pagkali mo! Yung mga doon na nitabo dito! Anong nahibaw mo ka? Ayaw na pangutan na! Sunod na lang muna ako! Oh, uy! Nagkabati mo sa akong nabati! Ay, kasi maron. Mga mananap ko na nag-away. Dali mo! Mga lobo ka nung nag-away! Dali! Ato na sa patay nga putay! Hello, Ron. Nagsugod nag-away sa gawas langog. Kumusta si Isabela? Lupigong yun sila, kay duhar sila. Samtang kuno mo nakikaway nila. Unsa? Dili. Kinahanglan tabangan na to sila. Ayaw! Mulaog ang katarong batok sa lautan. Mao ka na ang atong tuhuan. Gusto naman, Tiyo! Di ka nang ihapon mo surrender. Dili! Sabi na, Baltasol. Ikyas mo. Kinahanglan ka. Unsa may buno? Pero, gusto naman, Tiyo! Usang klasiya sa away ang gusto mo. Away sa masa, away sa tao, ug dili sa lubo. Sige. Mao ka na'y gusto mo. Kasmat, mga kauman! Kayo! May pana sa bitas mo. Isa'y may panaw sa kumasakop! Kung ka bang ito Isabela, ug di gamit ini ko na. Isa ka! Magkailabot sa mga away! Bayayo! Naarat na sa ubos! Yung mga tao malaki nang nasa ubos. Mga lubo ka na sila! Isa ka! Bakit ka pumunta ng ilabot sa mga away? May laing na apil silang away. May tulong na kapatay. Iyaw kang ilabot kung patag ko sa Tiyo, Isabela. Sige! Daspagin sila! Bilis magaling tulong! Siguro ka nga nabilin! Isa ka na ilabot sa mga away! Malayo! Namo! Isa ka, itabang na to. Nasa si kakahuyan magtago. Kung kinsa ka man, bayaran mo'g mahalag mong pagpangilabot sa kong tao! Pagkita! Manigawas na rin sa ako. Amay ka na! Castro! Ikaw ka na! Castro! Siya ang imong amahan. Castro! Mamatay ka! Siya nga akong amahan? Mamatay ang imong anak, Castro! Ikaw ang mamatay!
Ipatay mo sama sa hayop ang akong pamilya. Kung ipalutang mo ba na ang mga tao ang buhat nini. Pero ikaw ang utok sa tanan. O karon, ang akong anak na usab ang imong pation. Ang pana? Gandam ko ang buwas sa pana na silver. Alang lang sa imong kasing-kasing guno. Tungod kay gipuyan mo ang pagkamananap nini. Ikaw ang Traidor Castro. Ikaw! Nangayon ako pasaylo ni mo, pero unsang imong gibuhat. Gipadayon mo ang imong itong mong plano. Gipatuo ko nimo nga imo kong gipasaylo kay di ay gusto nimong hutdon ang akong kaliwatan. Angay lang ka, mga matay mo. Ang imong kamatayon, dili pa igong bayad sa imong pagpatay sa akong kaliwat, Gudo. Sad ang kapaghihapon nako. Oo! Sadan ko! Pero mas dako kang sa nako. Iputlan mo siya. Iyang o. Ang kanang-angay kaniya. Ikaw din nga akong amahan? Oo, ako, Teo. Ugtugay na kong nagpantay nimo. Ug ikaw ang iputol sa sa kong amahan. Nganong gibuhat mo kini? May kagustuhan sa imong amahan nga ihatag nimo ang iyang o. Nag-antos siya sa sakit. Namugna sa mga anitos nga dautan. Nga tuwa mo pabor sa mga daotang lobo. Mao nga way kaayuhan ang iyang samad. Ug mo iyang gusto nga ihatag nimo ang iyang o. Ang maluwas ka sa unsa man ang katuyuan nimo sa among gitaguan. Ug ikaw, Theo, ikaw ang akong sumusunod. Ikaw gid ang akong amahan? Hinumdumi ang akong naong, Theo. Oo. Nahinumdum na ko. Ikaw gyud ang akong amahan. Karong, magmalinaw na kita. Tungod kay patay na siguro, di na siya makaplanog daotang batok na to. O may balik na kita ni Dapeta. May laing may abot. Si Jack. Niya si Jack sa'yo. Jack! Gawas na labos inyong gitaguan! Gawas na labos, Jack! Hoy! Ala! Naibaw lang siyang niatanin ni Jack. Tungod kay mga lubo ka na sila. Busa! Kinahan lang patyo na to sila! Hoy! May pistola ka? Oh! Pistola ni! Gawas mo gitaguan! Jack! Basta may itong mga plano, hulunga ka na! Andaman yung mga armas! Pusilon ka sila! Sudya langob, Isabela. Hansa! Sige na. Bago mo sila lobo! Huwag na nga ikaw nila! Nakatago sila sa langob! Ato silang dakon! Ayaw! Ayaw! Kuhan kita sa gitaganon! Busa! Mabalik ka sa agi! Ang tibok baryo ang pasalungunta ining kapita! Sige! Magaling mo! Sumahin mo! Magpatabang kita sa mga polis! Huwag nang buto-buto. Nagpalayo na sila. Hawa na tuod. Nako sila masimot. Dili ko mahimong magdugay, Theo. Asa man ka amahan? Uban sa kamatayon sa imong idahan. Gipanumpa ko nga mag-inusara na lang ko sa tibuok kong kinabuhi. Apan, nasagol ko sa grupo sa amahan ni Isabela. Apan, karon nga patay na usab siya. Ipadayon ko ang pag-inusara. Apan ni anak ko. Niya pa'y nabilin sa imong kaliwat amahan ko. Imo na silang responsibilidad, Theo.
Ikaw ng alpa nining amaong tribo. Palambua kini. Ug tumana ang akong balaod. Dili ka mo mupatay og inosenteng tao. Ha? Amo nang isaad. Ayaw kabalaka. Ang akong mga mata magatutok ra kaninyo. Sige. Dihala ka mo. Tayo. Uy, pagkiti ang imong amahan. Kung magtuo ka mahitabo pa kini. Dami ko tayo sa gawas. Kinalamahi po sila. Ato silang ilubong. Kinahanglan, matambalan ko na ka ng inyong mga sama. Hoy, gwardya. Hatagi kong makaon, pi. Prutas lang. Nganong iko lang ko nimong gitutukan, ha? Unsa man ka? Nalibog ka? Gigutom na ko. Pakan ako ninyong prutas. O di ba, hatagi ko ninyong tubig. Hoy! Hoy! Nasayop mo ninyong gibuhat! Dako gyud kining sayop! Si Jack ang dakpan ninyo! Pakan ako ninyo! Inanay nang naalim ang inyong mga samad. Theo, Isabela. Salamat. Kinalamalubong na ang mga patay sa gawas. Nagsugod ang kao ito kalungar nga matanon, Teo. Oh, salamat, Manang Nida. Isabela, ako nang giyahan ang mga batanon sa ilang buhaton sa mga patay. Ma, kumusta ka na? Kay bulugan. Napapasang ako mga sabad, Isabela. Ugwa na ko'y gibati yung sakit. Tugod ka na kay... Kay usan sa ko kalubo. Oo, ma. Isabela na hadlok. O sige, kahadlo ka niyo mo, ma. Ang atong mabuhat sa atong isig kayon. Ayaw ka balaka. Mahimo na tong taguan ang atong pagkalubo. Pero usan na kita kahayop kung mahimo na kitang lubo. Kinahanglan, mag-insayo ka mo sa pagkontrolar sa inyong pagkalubo. Sa panahon nga mamahimo kamong mananap, kinahanglang ang mumando sa inyong pagkalubo. Mao ang inyong hunahuna o konsensya, isip tao. Magkahimo kami ni Ana. Kung nahimo namo, mahimo usab ninyo. Sibot mag-ipasabot. Dugay ng katuigan nga nagpondo kami ni ining dapita. Ngawa ninyo mahibawi ang ubang mga batanon. Mitipon pa sa inyong eskwelahan. Pero way nahibaw kung unsa kami. Tungod kay wa kami gipatay nga tao o mananap man lang. Nagpakabuhi kami sa bunga, sa kahoy o sa mga lagot mon. Unsa? Mahimo di ay na. Mamahimo kayo ug mao-usab ka na ang inyong tunan. Ang grupo lang ni Gudo ang mipakuyanap sa kamatay ni ining dapita ug natugaw ang among kamalinaw. Salpahis kit kaayo si Gudo. Pero karon nga patay na siya. Magbalinaw na tantanan ni Isabela. Dili pa, ma. Ha? Sabot mo ipasabot. Naapa si Jack. Nga labang pangis kay kang Gudo. Kinahanglan magmalinaon ta kining dapita. Ug mahitabo lang kana. Kung mapatay na to ang mga lobo nga niya ni ining dapita. Ngaway lain! Kung dili si Theo o Isabela.
Patyo na to sila! Dangan ka lang sila sa atong kinabuhi! Gusto ka mo! Dangan si Tiyo sa akong kinabuhi! Busa! Kinahanglang mamatay si Tiyo! Matay si Tiyo! Sige! Musuon na kita sa langog ng ilang kitaguan! Sa patay nga busay! So kita sa patay ka musay! Pag-una ka mo! Kaya magsunod ko ninyo! Talo! Ang iyong bangko! Ganda mo na! Karoon ka, Tiyo. Sigurado na yun nga mapatay ka nila. Dili mahim nga ako ang mapatay nimo. Og si Isabela, luwason ko unuhay gikan nimo. Tuwa na sila. Nanglakaw na. Magsunod na lang ko nila. Tayo. Nalubong na gid silang tanan. Oh. Sige, kamong tanan. Soda po sa langob. Tayo. Unsay gilang taon mo diha sa ibabaw? Ang akong amahan. Ha? Ganon dili man siya gustong usago sa tribo. Ganon iyan naman ning gitugyan ako, Isabela. Doon na lang tingali sa ilig-on nga rason na tayo. Kung sa man eh. Angay kong mahibaw kay anak ko niya. Wa ka magdako niya, Tayo. Managsama tagkapalaran. Mao nga nakasabot ko sa imong kibati. Ha? May dako ko nga nagtubo nga patay na usab ang akong amahan. Pero ang tinuod ay dako siyang buhi. Ug nagpaabot lang nga mutukyan sa iyang order na ako. Ug siguro na kaingon sa tanan. Sobra siya kadautan. Gipuy-an niya ang iyang pagkamananap. Ug di gid ta mosunod sa dagan sa utok ni Gudo, Tayo. O Isabela. Ug walay makabuhag nato karon. Pero kumusta na ka si Greka? Kalimti si Greka. Kinanglang makagawas na gid ko din eh. Gwardiya! May magligo! Init na kayo akong lawas! Sakit na akong samad! Kinahanglang malimpyuhan ni! Oy, sa kaman! Gimanduan ka ba sa imong labaw? Nga dili makiksulti na ako? Hoy! Alimot na kaayo, uy! Oy, saman ka! Gusto kang magubo ko, dili? Psst! Hoy! Ako di si Greka. Og... Gipasangin lang ko nga usa ko kalubo. Imposible, no? Way taong lobo ka ng panahon na. Bangis naman na napinuon doon na. Og bangis nga tao. Sama ni Chuck. Ang traidor na Chuck. Magbahagit mo. Kundi mo tuon ako. Nga si Jack mao ang tinuod na lobo. Nagkabatik ka ba na ako? Kainit na gid, uy! Ha? Bahala ka. Sige ka. Maghubo ko, ha? Og na nagdili man, nalimot ng kaayo. Ikaw ba intan? Ayaw lagi. Naana, hayahay na. Usa ka baling tubig. Kana! Kana. Sige. Musod ka sa laang. Matangtang lang ng kantado sa prisuhan. Libre na ko. Unsay plano mo karon, Tayo? Ha? Ikaw na ang among alba. Busa, ang imong pagtuot, mauna ang among sundon. Kinalang magtago na tanin ni Dapita. Pero dili na luwas kini Dapita, Tayo. Natultulan na kini ni Jack. Ako kung mao na. Manggawas na ta din eh. Mamalhin taglaing dapit. Ug asa man sa tapaingon. May dapit pa ka nga luwas para natong tanan, Tayo. Wa na ko'y nahuna-huna ang luwas nga dapit nga mahimo na itong kataguan, Tayo.
Bisan kini nga sang, dili na makapanalipod nato. May nahuna-hunaan ko dapit. Asa? Ang dapit sa mga laykan. Ang ipunduhan si mong amahan o sa kong amahan. Gusto. Kung mao ka na, dili na kita maglangan. Sige. Dadaan ninyo ang mga butang nga inyong madangag gamit kayo sa dapit nga atong atuan. Sige. Ma. Tabakan ako mga bata. Sige, sige ma. Pagdali ka mo. Hain naman ang kwartya nga misaan ako sa kabalding tubig. Oh, niyan na siya. Yan ang tubig ko. Yan ang kong silda. Lagi, isod ang tubig diri. Ano? Kahubog sa imong liog, nagkipalit. Mabiyan ako din. Ayaw, ayaw kami abot kami. Kapit ang kingit. Mas makabuhat mo sa angay na akong buhatin kung mungit-ngit na. Sayo, andam na ang tanan. Magawas sa bami sa langog. Maggawa sa ta. Pero ako ang maguna. Sige. Dali na mo. Manggawa sa ta. Sayo. Sayo, kay kulbaan mo ko. Ako sab. Pero mauna kinay husto na itong buhaton. Dili na ta magpaabot og laing oras. Kilala karon dayon. Bubiya na talinhi. Oh, ikaw na ang bahala sa tanan. Sayo. Nakagawas gid ko sa ilang gipirsuhan ako. Pero nakapatay sa ko. Oh, unsaon ko man? Dili ko makagawas sa prisuhan kung dili ko mapatay. Doon na lang ko sa kakawyan. Malawas ko sa bahay. Magsusi ko kung unsa na'y plano ni Tiyo Gudo. Klaro kayo nga nagkagubot na karon sa prisuhan. Pero ni anak ko sa kakawyan. Luwas na kong gikan sa mga mata sa mga tao. Nausap ko, Isabela. Para magbahad ba kumubiya sa langog? Ma, sundon ta ang plano ni Teo. Puno na ka mo. Ngano? Ngano sa'yo? May mga taos palibot. Unsa? Nakasimot kog baho sa tao. Gusto ka? Gusto ka? Sud magbalik sa langob. Butan na ko sila! Dili! Sa'yo, ang amo ka naman ng silingan. Minumiyama sila. Isabela! Ako na! Kung sabot-sabotin eh. Ikaw na may! Nasa mo ang mga lobo ni Indapita! Nasayo mo! Kung lupo pa mi, mga mananap na ang tapmay karon. Nakita na ko! Kung sa mong miyaway sa laing lobo! Hinibutan naman na mo! Dili na mo maka-idyas ba? Oh, Unsay buhaton ta? Kung dili mo gustong pagtao mo na mo! Suritin na lang mo! Huwag atubanga ang inyong sa mga tao! dili! Wa mi siya! Wa mi gipatay! May gipatay ka siyo! Tayo! Ayok na! Ayok na! Kinahanglan na matay ka ng mga lobo, Isabela! Kung ayaw sigak sa akin, diwasan mo siya! Dili! Kung gusto naman sa patyo ni Abel ko dyan! Isabela! Nahibaw kayo ka dili ko maghahimo sa magpatay mo! Kalimahal na ka! Pusa! Uban na lang ako! Kung itugyan na lang sa mga tao, kanang maong lobo! Usa ka usab ka lobo, Jack! Traitor ka! Okay! Ano dili ka makasulti, nga traitor lang yung gaayo ko! Sige! Maging away ko sa batas ng paagi ang tiyo! Oh, Nakabitaha ka na ng Tiyo Jack! Imo na siyang gipusil! dawaton ko ang imong hagit, Jack! Maayo kay ni among tanan. Tumo ang angay nga muhukom kung kinsa ka namong duha tinuod na lobo.
Isabela padapli. Pero may sabag ka na, Tiyo. Kung nahibaw ko, malakan ng maong bala para di mo. Kinahanglan ipakita ko sa mga tao ining dapita. Nga kita ang tinuod nga tao. Ug si Jack ang tinuod nga lobo. Puso pa ka yun di ay! Patas nga away ang akong pangayoon nimo, Jack. Okay! Kung ka na mo gusto! Tiyo, tingaling maunsa ka. Kinahanglan isugal ako ang akong kinabuhi. Tungod og kaalam sa kalinaw sa tanan. Unsay gusto mong armas? Kumo! Diya! Akong ilabay akong pisula! Sige! Dasmag na tayo! Kay karubagon ako si mo! Ayaw na pag nagkagsulti, Jack. Ikaw ang nanghagit. Usa ikay dasmag. Dili mo mahiwapuyan na ang kadautan, Jack. Tungod kay mo na kini mo patay ni mo! Ayaw pag nagsulti! Tiyo, Gudo! Tiyo! Talahurong Anessa. Nga nang nahipos ka niya ng imong mga butang. Kinahanglang mo biya na tayo digdapita. Nga nang naghilak ka. Tungod kay Kayong sa... patay na si Tiyo Gudo ni mo. Haan siya. Unsay nakapatay kang Tiyo, Gudo. Kasunod lang siya sa akong huda-huda. Ug nahibaw na ko, napatay na siya. Gipati ko ka na. Musa, mabiya na kita ni ining daplita. Dili! Kinahanglang makita ko gyud si Tiyo, Gudo. Kinahanglang may bawa ko kung kinsang may patay niya. Dito siya mapatay sa patay nga busay. Unsa? Tuwa ditong mga kaaway. Ug midaog ang mga kaaway ni Gudo. Usa, waday kapuslanan nga magtugay pa ko din eh. Dili! Kinahanglang ubanan ko nimo sa patay nga busay. Unsa? Matud ko, ubani ko sa patay nga busay. Wa ka na mahimo pa dito. Kung tinood nga patay na si Tiyo, Gudo, kinahanglang may baw ko kung kinsang nakapatay niya. Usa ka bang giitang manggugubat ang nakapatay ni Gudo? O buha kay daganan niya? Busa, uban na lang nako, Greka. Mamiha na kita ni ining dapita. Chili, pangitaon ko pa si Tiyo, Gudo. May pakyon pa ko. Greka! Greka! Ayaw pangita ang imong kamatayon! Hindi ka makapatay na ako. Mahimot na kapat yun, Jack. Pero dili at tubangan sa mga tao. Ito, yun. Yung mas maayo kang muaway kay nako. Rachel! Isabela, Rachel! si Tiyo Loyal, Naibaw ko, ma. Daga na umiakas ka dugo kikan sa iyang samad. sabah sa Jack. Gusto ginipat yun si Tiyo. Pasagan na lang sila, ma. Unya na ko maghilabot kung maapiki na sa tayo. Anong ingon man na nakasalbahe si Jack? Daan na siyang ipakatang sa batis. Ako ang una niyang biktima. Unsa? Kanunay ko niyang daog-daogon sa eskwelahan. O himuong paon sa iyang grupo. Ano ba ka mo musulti na ko, anak? Samok na kaayo, ma. Ma, Wa na makaliyog si Jack ka naliog ni Tiyo. Kara, nakapapuna si Tiyo.
Dili ka mo lampos ba nako, Jack? Ug ang imong pagkatraidor, maoy katapusan. Usa ka paagi nga matangkang mo ang akong braso sa imong liog. Nahibaw ka na niya. Gusto kang mamatay nga usa ka tao. Palayo ini dapita. Iyon ka! Matay ka! Kita sa tao ang tinuod ng pagkaikaw. Siya mo! Siya mo! Oh, binala si Jack! Buktan niyo! Pero ayaw ka mapagkumpiyansa! Tayo ko sa kanya! Nagkakasabi po tayo sa kanya! Tayo! Tayo! Kinahanglan matabalan ka, Tiyo. Pero kinalang umano na ako si Jack, Isabela. Ang mga tao na ang muhukumbahin kang Jack tayo. Tuwa kang Jack ang ilang nahuna nga mao ang lobo. Busa ikaw, kinahanglan matambalan ka ng samad mo. Ay! Tayo! Tayo! Magbisunod kung ini Isabela. Dili! Dili sa'yo, dili! Kinahanglan manikamot ka. Magpakabuhi ka tungod og alang na akong sa ibang mga tao. Ikaw ang among alpha. Ikaw ang among balaod. Busa kinahanglan mabuhi ka. Ato siyang ipahilula sa langog. Ano na bitang mo? Magkampi mo! Hindi mo mabakan! Wala! Magtawan yung lumo! Lo! Sakaki siya! Ayaw siya pagkatulga. Kinahanglan mutangon ang pag-agas sa iyang dugo. Isabela, kung may mahitabo man ako, isaad ako nga dili mo pasagdan ang akong mga tao. Dili tayo. Dili ka mamatay. Dili. Tayo. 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 Wala siya maglihok. Lakaw lang una sa gawas. Ako na ang bahala ni Theo. Isabela, dali na sa gawa sa langog. Dali. Masasayo. Nakasabot ko si mong gibati, Isabela. Mahal mo si Tio o di ka gusto mamatay siya. Pero kailangan dawaton mo bisag unsa pa'y magdawat ka siya. Dili, ma. Dili ko makadawat. Magdawat ka ra, Isabela. Sama sa pagdawat tos pagkahanap sa iyong amay. Mula bayraan ta ng mga sakit, Isabela. Muna ibutang si mong una-una. Pero mas maay tingali nga. Danon sa ospital si Sayo. Daghan ang dugo nga miagas kika sa iyang lawas. Itugyan nalalagi na ako ang tanan sa tambalan. Si Jack yun ang nagkaingon ining tanan, ma. Si Jack. Salamat. Salamat nga nahulog ko silang tanan sa pagpatay. Ay. Dili mahibaw ang mga tao. Usan ako kalubo. Si Theo.
kinahanglang matiwasan ko si Teo. May kasi sa kakahuyan. May kusog ang hangin. May nagtataon ako. Umalit ako sa loob. Tiwason ko ang pagpatay ni Thea sa hilom nga paagi. May bita, may milabay na akong kanting. Mao ka na ang amay sa mga traidor. Greka? Oh, ako. Wow. Og bayran mo ng imong pagpapatay na ako, Jack. Ang mga traidor nga sama nimo. Angay nga buhion. Kasakit sa akong buko-buko. Tama kay imong hinagiban nga silver. Kanang punya nga may taop sa imong buko-buko, Jack. O kinahanglang mo taop pa kini. Dali ka mo kapatay na ako, Greka. Nagtuo ka nga makahimo ka sa papatay na ako. Umok manay kayong ako ng imong liog. Dili na kinahanglan na magpakalubo pa ko. Mamatay ka! Nagtuo kang makirusin para sa mga traidor nga sama nimo. Mao ka na angay sa mga traidor, Jack. Diyos nga magpupuhat sa tanan. Tabangi si Theo. Nahibaw ko nga lahi siyang matang sa linalang. Apan puutan siya. Busa, dili siya angay nga mamatay. Maluoy ka. Tabangi si Theo. May kasi sa kakahuyan. Isabella. Greka! Ikaw ang nakaingon sa tanang timalas. Kapiapos kong kinabuhi, Isabella. Ayaw pagsultik yung anak, Greka. Manihilog ka kalipay. Usangay kang mamatay. Naani mo ang pistola ni Chuck? Nahibaw ko nga sama ka na namo. Busa kinahanglan ko ginagiban nga makapatay nimo. O karon, mamatay ka na. Panak ka ng miltaroy sa indukan. Kitsay. Panahon ng bibyuhan kining dapita. Talahorong Castro. Ikaw ang samukang lalaki nga. Ako ang miatake nimo sa diyang patyon mo na unta, Seneda. Angay ka na yun untang mahadlok o mubiya ni Dapita. Apan, kahit ka o itom kagkasing-kasing sama sa katribo nimo. O ang mga sama nimo, dili angay nga pasanayon. Mamatay man ko. Kinanglang mamatay usap si Isabella. Dautan ka gano'n? Karon! Ayaw! Iputlan mo siya sa oo!
Maulang ka ng pagi aron matapos ang mga daotang lubo nga sama kanila. Kinahanglang putlan sa aron wa na higayon na mabuhi pa. Salamat. Sa ako ng gingon, naara ko sa palibot ug tabangi ang akong anak sa pagtukod sa iyang dakong pamilya sa amaabo. Buhian ninyo ang tribo sa Asul nga buwan! Kumusta na si Theo? Luwas na siya, Isabela. Oh, salamat. Pero dili ba siya mahimong ika-istorya? Makapaabot ko, ma. Ug wala tayong problema. Unsa? Wa na ang mga kaaway. Nahipos na silang tanan. Ay, salamat. Nalubong na si Greca. Magmalinaw na ginindapita, Isabela. Isabela? Oh. Theo, nagkabarog ka na. Dili na laha ang katapusang bala nga miigo na ako, Isabela. O nga, dali ra ko na ayo. Salamat, Theo. Isabela. Theo, patay na si Greca. O patay na sad si Jack. Unsa? Ang imong amahan ang miluwas na ko kagabi. Sa diyang giatake ko ni Greca. Kung mauna, naaragid sa palibot ang akong amahan. Oo, Theo. Og nagtag-aw ra siya nato. Karon, magsugod na tas bago natong kinabuhi. Nining dapita. Oh, Theo. O gusto ko nga ikaw ang muidukar sa mga kabataan o sa umabot natong mga anak. Ayaw kamu pada sa inyong gibati. Kung mahimo na kamong lubo, kinahanglang magpabilin ang inyong pagkatao. O kung mahimo, hipusa ang inyong mga lobo sa ilaw sa inyong huna-huna. Ay, huwag mag-away, ha? Pag kumagtuo nga, magmalinaw na kita ninindapita. Samtang padayon na mapugngan ug mahipos nato ang atong pagkalupo, magpabilin kitang malinaw, Theo. Mama! Papa! Oh, Oh, anak, ngano? may problema ka ba, anak, ha? Kanos naman ko mahimong lobo? Sa sunod na pagtaklol sa buwan, mamahimo ka ng lobo. Apan, dili ka na nato pahitabuon, Marita. Ha? Kinahanglan na taguan nimo ang imong pagkalubo. Ug ang gamayng tingog sa imong hunahuna, kinahanglan dili nimo pamation. Anak, magpadayon lang ang kalinaw nga atong nabatunan karon kung dili nato pagawason ang atong pagkalupo. Anak, kalimti nga katunga sa imong pagkatao, lubo. Opa! Isabela, salamat. Salamat sa unsa. Nga gidawat mo na. Gasama na ko, usa ka na kalubo. Bisan unsa, buhaton nimo para sa tawo nga imong gimahal. Theo. Salamat. Salamat sa Theo. Salamat. Theo. Og dini may gala natapos kining atong sugidlanon, motag takdol sa buwan. Tagsulat Maria Gina Vidal, ubos sa direksyon ni Alex Lara. Music Trifon Morales. Recording editor
Ariel Mancao, Soundman, Aldwin Nacorda. Og mga gala, ani ang naghatag kinabuhi sa atong sugilanon. Sa papel ni Isabela og Anisa, Jennifer Dato Minyosa, Theo Randy Padayaw Suson, Lulu Rantrax, Neda Monique de Gracia Sacidon Manlanat, Greca Marites Albores, Marisa Kanya Albores, Jack Janjan Lara, Bruno Aminideo Yara Nacorda, Castro kininyong ubos nga lagad, Trefon Morales. Kagalaan kinintanan gidalit kinato sa RMN Drama. Salamat sa inyong pagpaminaw. Kinis Trefon Morales, ASAP. Always say a prayer. God bless us all.